mo kay madakpan. Ana ulo na. Patay lagi na. Patay lagi dayon. Ang langaw. Unya, isa man dahil ni kapak. Hi! Abot namin gikan sa among pagpamalit. Aron mag-haul ta ning akong ipamalit, guys. Para sa Pasko. May uban para diri sa balay. Kay na unsa di ay ni kani para sa balay. Nalagot na jud kus mga langaw. Ako na jud silang matarget ani. Nangita jud ko ani ba. Kay naibog ko sa akong anak na ay ani sila. Dali na mo kay madakpan ana ulo na. Patay lagi na. Patay lagi dayon. Oh my God. Ang langaw. Unya, isa naman dahil ni kapak. Naku, mahal ka ay. Pagti naman dahil baratuha. Pagti naman pangita. Tambak ka naman din ko. Asang ba mapalit? Sus, nakita na. Uy, naman ma, tuluman ka buok. Tulo daw ka buok sa isa kap. Ano ka buok? Upat? Ano, upat? Upat, uy! Upat, oh. 1, 2, 3, 4. Kaya binakala mahal. Pwede isa. Sabi na ako, mahal kayo. Singwin lang. Isa baron. Ang tanaw. Dili ay barato na. Kanina lang tanan. Daghan po kayo. Tagsaay na itanin. Tagsaan na yung ganyan ba? Nagpalit ko sa Gaisano. Illustre. Dito na dahil ako nakita. Bago pa dyan na ipak. Ano, ilang presyo? Nasyak ko. Nya upat na kabuo. Tagsa na dyan yung mga onani. Patay kang langaw ka. Muna na dyan. Tagsa na, samtang magkaon na maggalak. Patay ka. Langaw ka. Nanapod. Alay na inapil din eh. Kinsa di ay ni. Patay. Nangita, nahisgutan dyan ni ron dito ron. Ang iyang inani. Bato sad kayo, laliman ka ng kabo. Siksi kayo guys, so kabo. Ko siksiya pala ning kabo oy. Marag sa sapo. Transparent nga kabo ko, disente kayo. Pero pud abi na kung putisang mahala kay mabuak lagi. Ay dara oh. Ila 59. 59, disente kayong kabo ah. Di na lang nato na ikabo. Sayang man. Kabo ba ni? Di ni kabo. Siguro ka na may nana, oh. No, dili mo ni siya kabo. Murag dili ni siya kabo ba? Dili siya kabo. Oh, kuha ni siya kanang na may ana dili murag mag-mix ka diri. Dili ni kabo. Uy, taka lang. Muni kapo, no? Tani dito bi. So sado ko mabuak. Organisad. Ay. Ay, tanganan gani nagkanang mga butang. Kung saan na ibutang good ani? Mga sama ni siya. O make up. Di butang ni mo. Di unsay butang-butang dito sa sulot. Sa kwarto good kay para makuhaan lang mga pikasin, mga perfume, mga anak-anak lang gud. Ano siya? Dako na siya. Para dili mga ligid lang gud. Okay, kamo kayo na matatag ka isang alsahan lang ba? Ano diya tanan. Guba na tong akong kuan. Dong, tanawa dong. Nada daraon nagpalipad ko dili guys. Nagmay lagod ang pamalit para sa Pasko. Di man may mahilig kung wala na may babuyay ron guys. Yung high blood ka ba? Ang among pamalit to, hindi pamalit kani. Para sa Pasko guys. Oh, ano yung among sudanon? Lami kayo.
Kimchi. Kau mau mo kimchi? Kani mo among ginasudan jud kimchi. Kaayo man sa lawas eh. Duha jud ka buok akong gipalitan guys. Kaya wala diri baligya. Nabuol. Muta eh. Muta eh. Mut kaayo guys. Mut kaayo. Eh, sa una di kong kaon ani kay bawang utot. Karon dalo na ko kaayo ba. Ilong nipos dito. O gani. Tapos ko gihapon. Maging ani lang mi kay di na mi kay hilig baboy. Kani para lami ang yung mga pasto yun. Shin ramyun noodles. Sim ramyun noodles mo ni. Ano yung mong pamasko guys? Ang uban ani ay Dong! Naitawag dong! Ani, para sa mga iputing mga inani. Ito tayo guys, malit guys oh. Mga inani. Kaya dalo kayo mga inana. Di? Kami mga pamagiging. Ay, yun sa pamagiging. Ano ito po on? Mantika. Kaya natin ibutang ito. Ang lamisa punod ko. Kani, Bear Brand. Tara guys, Bear Brand. Ano na. Kani para kung naay imuhang ikuan sa seasoning. Kami ang kaikuan ni guys. Kani. Tuyog, mamasitas. Kani. Sakit mo. Ang sa mga bata ni guys. Yan kalingawan. Pag magabi pangita ko kung sa mani. Non-fat. Non-fat milk. Ano lang na yung inom-inom. Ketchup din dahil may bawad ang ketchup kay lamig sa itlog gani. Ang side kanang prituhon mo ang side up. Kani sinampalukan. Bisa. Oh, jud na late. Ano dyan akong ginapangita guys kay ano yan yung akong gatas kape. Mag Graham food ko guys. Mag strawberry float ko. Strawberry float. Nakangbuhat na bakang strawberry float. Wala, hindi may ganag mango kay mahal. Strawberry float na lang ko. Para mabrato-brato. Ito po guys. Ang balik. Tumba ni Miming. Miming, samukan. Ming, samukan. May makaon ni mo. Na may whiskas ni mo. Kani mo whiskas? Tapos samukan niya kung Miming. Oy, atang sad. Atang sad siya guys. Ang sad ang makaon niya. Oh? Staring food siya. Kisan pa na niyang camera guys. Mawa. Ang sarap tanaw sa siya. Siaw niya itong galing. Siaw kayo guys ang galing. Wala na. Adari mga lamas. Radish. Ito, butang dili guys. Radish. Gamay nga apple. Lamas. Yung mga lamas. Sibuyas ko. Gagmay akong gipili para may kinumiya ba guys ba. Kani guys. Importante.
para sa butang sa tubig. Hiwa-hiwaon nimo. Ang kani. Uy, unsa man ni mushroom. Lami kay ni siya, guys. Mushroom nga mura ganig mga toothpick. Ana. Napakatilaw na, guys. Kani, gamay ani. Bagyo beans. Agmay lang, good ginagmay lang. Basta kanunay. Lami kini, guys. Lanlanon. Gano'n lang. Ugasan mo pang iton. Cucumber, Japanese cucumber. Kani, patatas, para sa pangkuan, luto-luto. Huwag kani, guys, magigit. Nakutasan yung ko ani, guys. Kaya di ko unta mo palitan ni kay. Yung kung anak mangganahan man karaon. Unsa, tag-ana, unsa sulod ani, guys. Daran, dara. Mo na ning among pamasko. Daraman ni upatra. Mali, hiwa-hiwaon lugod na mo. Diba? Na. Pagdiligan siya. Sa paning uban dito. Ano para na ko yung pang Graham na ko. Para sa strawberry float. Ning, wala ka kakaon, Ning. Gahulat in town, guys. Ano, hiring. Gahulat. Wala ka magtagaan, sudan. Wala. Ah, wala daw siya natagaan. Loya ba? Wala di ay. Kanisad, guys, oh. Doy, nagtanawa daw. Cherry berry. Nangita ko kuan, guys, sa ano mall ramang naay katugan ng cranberry. Ayun pa ng uban. Kani, guys. Asin. Kani sa unsa man ni siya ba? Abi nila unsa ni ko. Pure honey ba jud ka ni? Nipalit na lang mi kay nami sa gula na ni pagluto-luto. Mag-spaghetti ginagmay. Kung dili maabtan pa ni bagong tuig. Hindi mi kaluto sa Pasko kay gamay raman mi. Sa Pasko, sa New Year lang ni siya. Diba? Basta ni ay, plastic man di ay. Dugos. Dugos na siya, honey. Yun, baka lang honey ha. Ito. Lahat pa dito, taste. Tidbits. Kung naadin masagol-sagulan niya. Gamay nga tang. Yung hidlawon lang, hindi man permanente yung nani, guys. Kaya, kuwan. Sana, makadaot. Hidlawon lang. Hidden. Asin. Gusto man eh. Gusto na ba yung dingdong? Kala dingdong daw. Kalingawan daw nila. Kaon. Lamig daw. Nakanig ko unahan palitong guys eh. Dali-dali ko sa balay luto. Wala kay lingaw na. Kay gamay lang diha nga sobrang pinirito. Tangan dahil ni mani tanghon. Wapo klase nga tanghon ni ba kay murag kristal ba? Di ka kung tanghon nga murag biyon. Ano nga klase? Murag mauman siguro ni ang long ko. Kung saan naman kahikom naman siguro sa miming. Oh, siya na yung mga abre. Wala? Tabangi ko abre, Ming. Sama na, gabrihan na ni mo? Oh? Gabrihan na ni mo? Susi, aw kaayo, oh. Susi, patig na, oh. Ismuso kaayo. Hintay, o, kani, Ming. Humot ka? Gusto ka, ni? Himot ka.
Kaon na siya. Magkaon na siya ni guys. Magkaon na ni Irina. Kaning saging ugma luto na gid ni. Lami kayong saging. Nara. Kaning saging guys. Ako unin ko anong igawas kaya para dili madakit. Dili mahinog. So dahil ako ni grate para hindi dahil mahinog. Ang sikreto sa saging, guys, na di mo gusto malata dayon, isulod ang sa rep para hinahinayan nga ni maglungan. Sulod ni mo sa rep. Para di dayon na kuan. Alot mo. Mahinog. Dapat din guys. Wala. Kalit may naan ni guys kay ani si Arkin. Sa ka Daddy Ming. Hello Ming. Uy, natulog man ka diya sa bulingon. Unsa naman si Miming oy? Sige guys, mo na toy akong ipamalit kapoy kayo guys sa traffic kayo. Dito nabuang man sa mga tao nagkulos lang magpanguan pamalit ron. Sige. Mag-arrange na ko ani guys. Kita-kita na punta. And don't forget to subscribe. And click the bell and sa baba para makuha ninyo ang ako ang vlog. Masundan pirmi. Sige. Bye-bye na. See you in my next vlog, ha? Subscribe to